Hello mga papang, may buntag sa tanan, anian usab kita sa lakaw para sa kabaguan, alang sa kayuan sa tanan. Ang akong topic karon o ang atong pag-aiskutan karong buntaga, mao ang ayaw paulipon sa imong bisyo o ayaw paulipon sa droga. Nganong ako ni siyang nalakbit karong buntaga, mga papang, tungod sa akong experience po, no? Kaniadto, nga ganahan ko i-share sa inyo. Actually, ang akong life kaniadto, naulipon jud ko sa droga, no? Sa akong pag-aulipon sa droga, kabalo mo ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Bubuhat lang ko gamay obligasyon sa panimalay, no? Mga obligasyon, mahuman ako buhat ang akong obligasyon o di magani ko makabuhat sa akong obligasyon, tuan na dahin ko sa barkada. Kaya ganahan ko musuyok, ganahan ko mainom. Kaya para na ako maunay tinuod niya kalipay na katong active pa ko sa droga. Katupong estudyante pa ko, pagkahuman, no? Pagkahuman akong eskwela, pagkahuman akong duty, o duty, anak, manuyok dahil sa akong mga classmates, no? Grupo pa gumi, manuyok pa gumi. Actually, na ako gaspila sa una sa Bacolod. So, dito, ang akong mga ka-boardmate, no? Boardmates na ako. Puro po mga palasuyok tanan. So, gausa gumi. So, niyan ako grabe ng kinabugian. Wala gupo'y future, ani. Dahil niba, transfer ko sa Dumaguete. Dahil na ako po kauban sa duty sa hospital. No? Ano, no? Ga-ujitim eh. Puro dyan po manuyupay. So wala yung kaikya sa akong addiction. Kaya nga no, naulipon naman ko sa ako ang addiction. Ano no? Dayon nakita na ako nga pirmero lami kay sa katanan. Murag happy kay ang life nga. Ay, bisyo, ana, bisyo drink, bisyo dito. Pero sa pila katuigan, nakita na ako nga kapailalong dahi ang ako ang kapa ilalum di ay ang ako ang asinsus kinabuhi no, wala dai kapataas. So meaning wala ko na successful sa ako ang mga paningkamot tungod sa droga na uli ko na ulipon ko sa droga no. Inana ka seryoso ang pagpatay sa droga sa atong kaugalingon no, especially katong mga suffering addict no, yung gaantos ng mga addict nga gabisyo pa karon nga ganahan po mo magbago, so kinahanglan maminaw po mo sa akong mga eksperyensya, no? Kabalo ko na mo yung eksperyensya, pero ako po na ipambit akong eksperyensya, kabayan sa akong eksperyensya sa droga, ug ang akong eksperyensya, nga giunsan ako pagbago sa akong kinabuhi, ganahan ko i-share sa inyo. So katong akong mga experience, makita ninyo nga, dili yun siya, wala ko siya yung maayo nga ikahatag, no? Usa siya ka butang, nga gapangit-ngitra sa ako ang kaugmaon. Ang akong future hanap, ang akong future dili na ako makabot tungod kay naulipon ko sa droga. So mga active sa droga din ha, no? Ato na siyang hunungon. Kay mao na siyang bukpatay sa ato mismo nga kagalingon o sa ato mismo nga ugma. Na atong giambisyon nga mahimutang successful nga tao, mahimutang asenso nga tao, mahimutang productive nga tao in the future, dili na to na makabot, no? Kung naulipon ka mismo sa imuhang bisyo. So, ato na siyang ihunong para makabot ng ato, nato ang atong mga pangandoy sa kinabuhi, no? Kabalo mo, karong panahon na, ilabi nating klase, daghan na kayo, open na tanan, no? Face-to-face na sa ubang mga universidad. So, ang ginikanan, sige rang do responsibilidad sa ginikanan nga mupadala sa ilang anak og mga allowance, unsa pa yung mga kinahanglan sa eskwela, no? But you know what, as ginikanan kinahanglan ato pud i-monitor ang atong mga anak unsa ang atong ipanghatag sa ila, atong i-check ang atong inventoryon kung asa ka padulong to ang kwarta. Kaya nga, no, usa sa mga butang nga makapatintal sa usa ka tawo nga magbisyo siya tungod sa kwarta nga atong ginahatag nila nga walay klarong kapainan tungod sa kwarta, mapalitra nila ang tanan, no? So kinahanglan
Usa isip usa ka gini kanan kinahanglan klaro ang kapainan sa kwarta sa inyong mga anak. Kay wala mo kabalo sa ako pang ginaingon kaning bisyo usa ni siya kasikrito ng butang kay walay usa ka adik nga maingon sa iyang pamilya nga ako ma usa ko ka adik. Wala pa na wala gyud na siya no dili gyud na itago una sa usa ka adik nga kung adik siya. Munang careful ang mga ginikanan sa pagbadala sa ilang kwarta. Kay basig isimang na ilang anak sa laing dala no. So ana lang simple lang nga tips kinahanglan ang atong anak ato ang i-monitor pag-ayo. Kaya ano, lisod kaayo ang maulipon sa druga, kung maulipon ang tao sa druga, sama sa akong kinabuhi. No, naulipon ko for how many years, wala gyud ko ka-recover basta-basta. Karun lang, ng mga panahon na nga ni-undergo ko rehab, especially na priso, pag yun ko mo, ito'y ugat sa akong realization sa kinabuhi, mo itong ugat, kanang pinaka pamalandong na sa akong kinabuhi nga dili gyud ay maayo ang magdruga. Dili gyud ay maayo ning mga butangan ni. Kay mapaingon ra ka sa prison. O kung dili mapaingon ra ka sa walay nahot. No? Dili ka kahuman sa imong eskwela, dili ka kahuman sa imong dili nimo makabot imong pandoy. Kung katrabaho ka, wala ka kadimao imong trabaho. Sige ra kang tama, sige ra kang murag as if okay ka pero in the eyes of the other people, dili na dahi ka okay. No? Ana, muna yung feeling sa usa ka adik nga wala niya nabalaan. Ang iyang nabalaan lang, natama ra siya. Pero sa outside, nga mga panglantaw sa tao, wala po siya kabaloon sa reaction dahi sa tinuod. Kaya kabalo ka, lisod kayo kung maulipon ka sa usa ka bisyo. Kaya kini, magdala niya sa imo ang kinabuhi nga, you're always okay. Pero, ang tinuod dahi, you are not okay. No? Mga papang din ha. Katuo lang ta. Nga may ta, okay ta kaya nakasuyok ta. Okay ta kaya nakainom ta. Okay ta kaya nakaato ta sa itong barkada. Pero sa tinuod, we are not okay. Kinanglan ato na siyang dawaton. No? Para makamove on ta sa tuang bisyo diin ta naulipon sa druga. Para maangko na to. Kung ato na siyang ma-accept ng inana dahil na siya, dira na musugod ang atuang recovery no nga dili dai maayo, dili dai maayo ang magpaulipon sa druga. Kinahanglan jud ay maka-recover ko sa akong kubilyon. Kinahanglan jud ay nga makaalingkawas ko aning butanga. Kinahanglan jud ay hunungon ako ning butanga para sa akong kaugalingon, para makabot nako akong pangandoy sa kinabuhi. Ug para kung guys estudyante ka, para mahuman ni mo imong eskwela. Pag human sa eskwela, makatrabaho, makatabang kasi mo ginikanan, sumaayo ang imong dangatan. Kaysa magpaulipon ka sa druga, ang mahitabo, dili maayo imong dangatan, plus dugang ka problema sa imong pamilya, o imong gipaantos imong pamilya, gipag-uul nimo pag-ayo imong pamilya, wala nimo sila gitagaan o kalipay, saktong kalipay sa ilahang pagpaningkamot para nimo, para sa imong future. Ato ato na siyang hatagan o justice. No? Ato hatagan ang atong mga ginikanan o patas nga obligasyon o responsibilidad sa kinabuhi. Sila gabuhat sa ilang obligasyon para mamahimo kang maayo o masuccessful nga tao. Dayon ikaw po, hunungi ng pagbisyo sa imuang kinabuhi o ayaw paulipon sa bisyo. Meaning, hunungi na siya nga bisyo kaya wala na siya ikahatag nga maayo sa imuang kinabuhi. Ana lang papang no? Maulang na ako ikasulti kaninyo mga papang, karong adlawa. Kung usapod na yung usa ka butang at pinaka-importante kayo, kinahanglan, dili kita malimot sa pag-ampo, no? Nga dungagan atong kahibalo, lamdagan ta sa Ginoo, ug liguno niya ang atong kaugalingon. Especially mga recovering addict nga ganaan mong mag-uno. Liguno niya ang atong kaugalingon sa Ginoo. Kanunay na ito ng pangayoon, matag-adlaw-adlaw, para matag-adlaw-adlaw, maangko na ito ang recovery sa ito ang kinabuhi. Nga dili na ta makadruga sa tuang kinabuhi. Dini lang ko kutob mga papang o para ninyo makatabang kini kaninyo ang akong mga advice kabahin o recovery. Palihog subscribe sa akong channel Psalms Transformation. Huwag i-share po sa uban para sila po mahayagan o malamdagan nga dili giday mayo ang usa ka bisyo sa tao. Dagan kang salamat mga papang. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kayuan sa kanan.
God bless us all, mga papang. Bye-bye for now. Amping tang tanan. Bye-bye.